sa kinini ang Kingdom of God, mga kigsunon, ni Edmund Pamintawan lahi, mga kigsunon. Okay? Atong ihatag nosa, mga kigsunon, ang laing 8 minutos ngadto kang Brada Silbert Beritas Dunduyano Yano Aktibo Mantigo, mga kigsunon, ang Membros Catholic Faith Defender ug kanhi Chapter President, mga kigsunon. Okay? Brada Silbert? Daghang salamat, iksoong moderator, Brad Tunet. Mayong hapon o mayong adlaw sa Ginoo sa tanan o galang sa mga Katoliko, mayong pagsaulog sa Palm Sunday o adlaw sa mga lukay ron. Now, diri ko mo sindro sa mga tuod ng iglesia gihapon. Atong nabantayan nga kasagaran ron mga grupo mahimugso gumikan sa pagbasa-basa sa Biblia. Inigbasa sa Biblia o gunsay nasabtan, mulahi ang ilang nasabtan, mahimugso dayo ng maong grupo. Og nagtuo ko nga kining sa akong higala diri ni Brother Tuliani naman ko, malibot. Francisco Incol? Brad Tuting. Brad Tuting. Nga ang ngan nga ilang gigamit kining rock Christ, nabasa na nila sa Biblia o monay hinungdan nga nahimugso ang ilang grupo. Pero sa akong pagtuo, kining gingherian o grupo ni Kristo, samahan ni Kristo, wala pa ma-compile o ma-canonize nga mahimo ning madeklara nga si Tintay Tres Kabasahon o 66 ba sa atong mga eksong protestante, kay wa manila dawata ng 7 books sa Katoliko. Sa wala pa na mahukmi nga 66 or 73 books, natukod na ang iglesia. Naana. Kay natukod ni Kristo ang iglesia unang sigluman, mga 33 AD. Ugun niya, ang Katoliko, dili gyud musupak ang pag-ingon nga si Jesus, bato. Muna, rock Christ. Pero mahimong musupak lang siguro ang Katoliko kung kana nga ngalan, himuon nga ngalan, then magtukod og laing pundok. Nganuan, kay si Kristo, kausara man ga, tukod og pundok. Kay og maghimog og laing pundok, then gamito na to ng nga ni Kristo, yung kag rock Christ, mudaghan ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nga kung basahon sa 1 Juan 2:18 og 19, usara man gyud ang pundok o iglesia ang gitukod ni Kristo, gani kadtong mibiya aning usa ka pundok nga gisugda ni Kristo, matud pa ni Juan Antikristo ang tawag. Pero dili ko mutuo pud nga Antikristo ni si ako mga igsuon diri, no? Okay, so mala sa akong pagtuo nga Katoliko, duha manggod ka klase ng nabulag ka sa tinuod nga simbahan ni Kristo. Tinuyuan o gwa lang tuyo ah. Invincible ang tawag ana. Kasi ilo ang magamit kong pulong nga invincible ignorance. Meaning, wala tuyo ang pagkasayop. Oh. So, kay nagtuo man sila nga sakto sila, so, dili na mahukman nga guilty. Kaysa moral philosophy sa simbahan Katoliko, mahimo lang kang guilty kung nahibalo kang di na mauwi mo, niya imog yung tuyuan. Pero nagtuo ko kini akong mga amigo diri, nagtuo silang sakto sila. So dili sila guilty. Pero mo yun ay definition sa Biblia nga Antikristo yun ang ubulag sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Now, taliwala sa pagkabato ni Kristo, atong timan-an nga dili lang siya ang bato nga gisgutan diri sa Biblia. Now, di na itong supa kasi Kristo bato kay Pangulo ko siya, Pangulong Pare, no? Pero kinahanglan, dili na ito ni gahon po nga si Kristo iyang gihimong bato si Pedro. Juan 1:42, iyang giilisdagan o gitawag niya kipa sa Aramay ko si Pedro. Kanang kipa sa Aramay, rak, gina. Unya, paghubad sa Grigo dito, medyo dunay kalainan kay na Petrus Petra naman. Oh, inon sa akong nahibawa na agi na sa gender.
Kay ang Greek nga gigamit sa pagsuwat na mag pwede naman sila mag-gender niya kay Pedro God ngan manag aw si Pedro laki man Simon oh munang gituyo nila ang Petros kay it sounds masculine unya pero rak yun na gi Petros lang dili tuyo diha nga lain-lainon ang buot pasabot ana. Pag-translate lang sa Grego, pagsuwat lang sa Grego nga na Petros Petra. Pero sa Aramaico, ang pulong ni Kristo ana, ikaw mao si Kipa, o sa ibabaw ni ining Kipa, klaro kay na sa grammar, nga si Pedro ang ipasabot nga bato. Sabi na kung tunan na to ang grammar, kay siya man ang gisgutan nga bato. Wala maghisgut si Kristo diha sa iyang pagkabato. Di ta masupak nga bato si Pedro, pero iya man kung gilugway ang iyang pagmando, ang iyang pagkapangulo ni Pedro. Klaro kay na sa Juan 21:15-17, katong taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit, iyang giingnan si Pedro, Pedro, ako lang iparapraise kay wa. Wa naman ko diri. Wanto naman ko staas din gikan ko. At ima na ang akong mga karniro. Trabaho mo na ni Kristo. Iyang gipatrabaho ni Pedro. Unya, sa Mateo 16:18-19, klaro magyong ang baton gisgutan niya si Pedro. Labi nagbasaho ni mo ang unang bersikulo before ana, dayon og 19. Kay na sandwich man ang 18 sa 17, gisgutan niya nga blessing yun di Pedro kay na tubag niya ang pangutana dili sa kamayng laki niya kundili tungod kay gipili siya sa amahan nga makatubag sa hustong tubag. So blessing. Then sa 18, maoday na ikaw mao si Pedro o si ibabaw nining Petra pero sa Aramay kutiman niya Kipa ikaw mao si Kipa sa ibabaw nining Kipa tukuron ko ang akong iglesia. Then sa 19, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Pagkaklarong si Pedro ang gitumbok ni Kristo riya. Sumaw na nga si Pedro, dito ni Pedro gilugway ang pagkapangulo ni Kristo. Kay kanagong tinugyanan si Yahweh, symbol of authority na nas pinadayag kapitulo 3 versikulo 7, si Kristo may gahawid ang Yahweh. Pangulong pare, unya sa 12 ka apostol nganong si Pedro may ang gitugyanan ana nga iya man ang authority. Nagpasabot nga siya mao ay himong biker representative diri sa yuta. Anong himuon man siyang representative kay pares bitaw anang gobernador inanglan dunang dunay vice kay kung wala diha ang gobernador ang vice gobernador mo imo take over ang mayor og wa diha ang vice mayor si Kristo pa di kay baluan na biyaan lang ta niya nga way pilion niya nga authorize nga mangulo sa iglesia. Himulo siyang magkuyaig ang iglesia ana kung bisan kinsay pangulo. Kay lain-lain mga paghubad, lain-lain may pagsabot. Di ba? Mao na, unsa may hitabo na to doon. Lain-lain gihimong pangulo di pagkadaghan kay relihiyon wa magusa ngano man. Kay ang protocol sa Biblia sa pagkapangulo giguba. Si Pedro mo gibinlan, dapat siya mo hilmo ilho natong pangulong pari na karon. Pero wa naman siya, ang iya na lang successor. Kaya nasa buhat 1:20, ang katungdanan mabakanti doon ay mupuli. Yung may layang listahan, gikan ni Pedro. Kanaramang list of popes. So, mauna mga iksuon. O gunya, klaro di rin sa 1:29, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pare, o ang balaang nasod, gipili kamo sa Diyos aron maiya, o aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Diyos. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang pahayag. Pero isumpay lang nako, I hope nga tagaan pa kong time. Nga, gunya, Katoliko Veritas, maingon siguro si Brad Douglas, wa man na 2 months Katoliko ng pagpanghatag o kanang pagpakaon. Timana na to, kanabi ang pagpakaon, duha ka klaseng pagpakaon niya. Pagkaong spiritual o pagkaong physical pras lawas. Now, kung ang Katoliko wala ka pang hatag, mahimong sa pisikal. O, kanang pagbuhi ba sa lawas? Kay pananglit ang pari diya, magtinapulag pang hatag. Dalo. O, so, mahimong wa katuman ang pari diya. Pero, sigurado ko nga ang pari na katuman ang pagkaong espiritual. Kanang sa Juan 6, nga ni Ingos Kristo ipakaon niya ang lawas ugang iyang dugoy ang ipainom. O, sa may gitumbok, ana, diya man sa Holy Eucharist, kanang Santos nga Misa, kanang panog bino, nga mahimong lawas o mahimong dugo sa atong Ginoo Hesus Kristo. Isprituhanon nga pagkaon lawas o dugo ni Kristo ay pagkaon.
bisag kinsang pari ang buluyagon diha nakatuman ana. Inigmisa niya kay kanyang yang ipakaon sa mga tao diha mao na ang gingon ni Kristo, akong lawas, akong dugo. Di ba? Nya dili po na to basihan kumong dunay kalapasan ba personal lang sa kapari, dili na naisipaw na tong dili na siya tinuod kay iglesia. Oh, kay si ala galiga Judas, di man kakaingon nga kumog dunay gihimong maot si Judas, dili na to tinuod tong iglesia nga iyang gipasakupan. Si Pedro, gitugyanan si Yahweh, leader, pero nganong si Pedro, mas Pedro. Tawag pagali siya, bawa diya Satanas. Kay dunay na pamulong si Pedro, dili mao. Pero it does not mean nga kumo dunay dili mayong nahimo, di na namahot matuod nga iglesia. No? Kaya ang importante ko diya sa iglesia, ang iyang gitudlo. Kung sundon lang ng gitudlo, mayo ang resulta. Pero dili sundon, na wala na yayo. O ning kining katoliko, sige, pasangin lang ng anong daghang kung mga kriminal na espesuhan. Na nga, priso ba na tungod sa pagtulon ang katoliko? O tungod sa pagkabuluyagong katoliko? Pero wala na ito, ana. Di ba? Gituluan siya sa pare, o ikaw, kung siya may mong kaso, panapaw, o nang rape, tudlo ba ng katoliko? Dili, uy, nangapriso na sila tungod kay wala nila sunda ang pagtulon ang katoliko. O nang klaro diha, o nang dili na ito hukman ang katoliko base sa mga buluyagon. No? Hukman na ito ang katoliko base sa iyang mga mayong bunga katong nagtuman sa mga pagtulon ang katoliko. O nang mga santos. San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, pagkaragan, alayo ragay ko. Di ko katandis akong kinabuhi, ana, ng mga tawhana. Munang akong hangyoon mo nga, kung gusto mo mo, mutanawag yung katulik kong tinood, basa mo anang kinabuhi sa mga santos, Lives of the Saints, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, San Mother Teresa of Calcutta, Padre Pio ka na. Then itandi dayo ninyo ang inyong life kung makaanggid-anggid ba. Kaya ko, di ko, magaingon ko, malang tagway kumusulti, pero wakus buhat. Muingon sila nga, eh, Veritas, basig baabara ni mo yung malangit. Oh, ruwi mong lawas, impirno. May na lang po, no? Baba, kayo nabahin, pero di mo guna ang mahitabong inana, tibuok, may kita, huwag asa na paingon. Di ba? Oh, nababukoy time? Okay na, Brad. Okay. So, nindot paunta, no? Pero, ay, may lang kong pasaylo nga, medyo kitagaan akong kinabuhi. Murag ni dako akong tingog. Okay. Masilo ako. Naghang salamat o mayong hapon again sa tanan. Okay, mga kagsunan. Magkato si Brad Silbert, Veritas Dunduyano, Yano Aktibo Mantigo, mga kagsunan, Mimbros Catholic Faith Defender o Kanhe Chapter President, mga kagsunan. Okay.